So ang uluhanin ni ato ang wali karon mga igsuon mao ang sumbanan sa kalinaw, no? Magitawag nato ni og sumbanan tungod kay ang atong gipunting dinhi nga kalinaw dili ang kalinaw nga dinhi sa kalibutan. Kundi ang kalinaw nga atong makamta o atong makabut atong makuha dili diha sa kalibutan kundi ang kalinaw nga gikan sa Dios. Nga dili gayod matukib sa pulong o di nato maabot sa atong pagpagagpas sa atong hunahuna. Kini ang langit nung kalinaw nga gihatag kanato sa Dios. So sa miagi mga igsuon nakita ni Pablo, mahitungod kini ni Pablo gihapon sa atong sulat sa Filipos 4, sa miagi nakita ni Pablo ang talagsaong kausaban nga gihimo sa Dios sa iyang kinabuhi, no? Sa dihang niabot ang panahon nga siya mituo una sinati niya sa Ginoong Hesus ug nahimo niyang Dios ug personal nga manuluwas sa atong kinabuhi. Ingon mausab kita niini mga igsuon, ania kita ngaron kini niha kining hapuna. Ania kita dili kamo nagatubang sa usa ka butang kun dili nagatubang kamo sa atong balaan nga Dios nga tuwa sa langit. Igo lamang akong gigamit nga instrumento sa atong buhi nga Dios sa maigsuon o pagpadayag nining mga mensahe nga naha kaninyo. Tungod kay akong giila nga ang pulong sa Dios siya Dios mismo. Busa ni kapunon mga igsuon dinhi atong gitan-aw ang mga panghitabo mahitungod sa Filipos uban ni Pablo nga sa dihang nadawat niya si Jesus ingon nga iyang Dios manluwas aduna gayoy kausaban nga hitabo sa iyang kinabuhi. Apan nasayod usab si Pablo mga igsuon nga aduna gayoy pagtawag ang Ginoo nga adunay usa ka espesyal gayod nga katuyuan sa iyang kinabuhi. Nahibalo usab siya nga wala pa siya makaabot sa iyang gitinguha nga kadaugan. Luyo sa mga gihimo niya ug iyang mga buhat nga pagpangalagad sa Dios. Inubanan sa dili matukib nga mga kasakitan nga iyang gidangatan. Ang dalan sa pagkabalaan anaa pa sa iyahang atubangan. Wala pa na moabot gayod sa iyahang kinabuhi. Sama usab kanato mga igsuon. Tungod kay kita naglantaw pa kinini sa unahan. Nakinahanglan pa kini natog panahon. Nakinahanglan kini nato og disiplina. Nakinahanglan kini nato og paglahutay sa atong pagtuo diha sa Ginoo og pagsakripisyo sa atong kinabuhi nga gipahulaman kanato sa Dios. Usahay nakalimuta o makalimuta mga igsuon nga kini kinabuhi nga niya nato atong angkunon. Nga atong gitinguha sa atong kinabuhi puro kaayuhan sa atong kaugalingon. O nakalimuta nga naghatag nini mao ang Dios nga gamhanan matinud-anon sa atong kinabuhi. Nya ato makita dinhi mga igsuon nga mao ni ang tinguha ni Pablo nga wala pa gyud niya makabot. Busa nanawagan si Pablo mga igsuon dili lamang sa mga taga Filipos. Nanawagan si Pablo kanato sa pagsunod kaniya sa dalan sa iyang mga gibuhat, sa iyang pagkadisipulo ug magpadayon hangtod sa panahon nga ato gayud nga makabot ang langit nun nga magpagtawag. Mao na ang upper o highest calling nato no sa Ginoo. Busa isip Kristohanon magpadayon kita pagsubay sa dalan nga gihatag kanato karon sa Dios. Nahibalo ba mo? Sa diyang gidawat niyo si Ginoong Hesus, mahimong personal nga manluwas og Dios inyong kinabuhi. Gilatid na niya daan ang kitong kinabuhi mga igsoon. Aduna nay dalan nga giandam ang Dios alang kanato. Gipahinumduman usab ni Pablo ang mga taga Filipos nga sila hingkod na sa pagtuo o kinahanglan nga magbaton og pagkahiusa diha sa huna-huna. Wala naman si Pablo karon mga igsuon, ako usab magdasig kaninyo, magpahinumdum kaninyo. Nga naa na kamo sa hingkod sa inyong pagtuo, kinahanglan magbaton usab kitag pagkahiusa sa matag usa, ilabi na gyud ang atong kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug ato na mga igsuon, kun wala kita ani nining maong panghuna-huna, mangayo kita sa Dios. Kay dili gyud mohikaw ang Dios kanato. Iya gyud kining ipadayag kanato kining maong una-una. No? Busa gidasig sa Filipos gidasig sila ni Pablo nga bisan unsa may tabo tungod kay sila nakaangko na nini. Ug ingon man kita nakaangko na nini. Sila magpadayon sa pagsubay sa maong kinabuhi nga ilan ang naangkon.
So atong makita din mga igsuon nga si Pablo wa siya laing interest. Ang interest ni Pablo mao ang ang kalinaw alang sa iglesia. Sama usab sa mga liderato sa iglesia mga igsuon. Ang gihandom mao usab ang kalinaw diha ni Kristo. Ang kalinaw sa ato ang kinabuhi, sa atong relasyon diha sa iglesia. Matod pa sa Filipos 4:7-9 nag-ingon, ug ang kalinaw sa Dios nga milapaw sa tanang pagpanabot, magbantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga unahona diha kang Kristo Jesus. Sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang matuod, bisan unsang butang nga dungganan, bisan unsang butang nga matarong, bisan unsang butang nga putli, bisan unsang butang nga matahom, bisan unsang butang nga maayo ug dungog, kung aduna may labing maayo, kung aduna may pagdaig, una-unaan ninyo kining mga butanga. Mao ni gihatag nato ni Pablo nga kung aduna man kining mga butanga, una-unaa kini ninyo. Sa bersikulo 9 giingon dinhi usab mga igsuon nga buhata, no? Dili lang day atong una-unaon na sa bersikulo 9 ning siya buhatan ninyo ang inyong nakatunan ug nadawat ug nadungog ug nakita kanako ug ang Dios sa kalinaw mag-uban kaninyo. So ang tanan nato nakatunan mga igsuon diha sa Kristohanong kinabuhi sa atong mga pagtulunan nga atong nadawat sa matagsimba o sa matag-anhi nato dinhi sa iglesia, ato kanang gibutang sa atong kasing-kasing o atong gisilsil sa atong alimpatakan o ato kanang gi-apply sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung ato kining buhaton mga igsuon ang atong mga nakatunan, inumdumi nga matod pa sa bersikulo 9, ang Dios sa kalinaw, magauban kaninyo. The God of peace. So ato makita dinhi sa bersikulo 7 katong atong gibasa mga igsuon, katong mupili, no? Hinumdumi, katong mupili sa pagampo ug pagsalig sa panahon sa kabalaka, magampo ug mupili sa pagampo sa panahon sa kabalaka, makasinati sa atong gitawag nga kalinaw sa Dios. Katong mupili lang, no? Ug mayngon kanita, ang kadto nang mupili, dili tanan mga igsuon mo pili. Adunay gipili sa Dios, apan gisalikway ang Dios. Mao dinhi nga nagingon dinhi kadtong gipili, ang katong mupili sa pagampo o pagsalig sa Dios. Labi na gyud sa panahon sa kabalaka, makasinati gayud sa iyahang kalinaw. Kini nga kalinaw nagtanyag og ato makita dinhi ay tulo. Kami hinungdanon nga pagtulunan. Ang una ni mga igsuon mao nga ang kalinaw sa Dios labaw sa kinaiyahan ug dili masabtan. Talagsaon gayud kung sa unsang paagi ang Dios makahimo ug mutubag panahon sa kalisdanan. Ang gipasabot dinhi mga igsuon kining maong kalinaw ana kanunay nagauban kanato sa panahon nga kita mosangpit sa Dios. Kini naguban kanato ug makasinati kita niini kung kini atong pangayoon sa Dios. ug ang Dios mutubag kanato sa panahon sa kalisdanan. Ang ikaduha mao ang kalinaw sa Dios magabantay sa inyong mga kasing-kasing, sa atong mga kasing-kasing nganuman. Ang kasing-kasing nakita nga usa ka butang nga angay bantayan ug panalipdan tungod kay kini maka-impluwensya gayud sa tanang mga tao ug sa ilang kinabuhi. Mao ni pinaka bakakon nato nga bahin sa ato ang kinabuhi, ang atong kasing-kasing. Kay mahimo kita nga makita sa atong mga kaigsuonan nga kita nagmaya, apan ang sulod sa atong kasing-kasing puno sa kagul-anan, puno sa kasakitan. Imong gilimbungan ang imong kaugalingon o imong mga kaigsuonan. Matod pa sa panultihon o Proverbio 4:23 nagingon din, himua ang imong kasing-kasing nga mabinantayon kanunay. Magbantay. Himua, dili ikaw kundi himua ang imong kasing-kasing nga mabinantayon kanunay, no? Kay gikan niini nagagas ang mga tubod sa kinabuhi, no? Gikan sa tong kasing-kasing anaa ang tanan
nga nagagikan ang tubod sa atong kinabuhi. The spring of life nagagikan sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang atong una-una, igo ramang pag-una-una sa atong gibuhat o atong buhaton, apan ang resulta niya na mga igsuon mo ari sa atong kasing-kasing, diin mauna ni siya ang magdala ni maghupot ni ini, ug siya usab ang modominar ni ini. Gikopta ni Pablo din higayon ang mga igsuon ang mga magtotoo sa Pilipos. Ug niya pa, akong gihuptan ug akong gikuptan ang mga magtotoo sa Pilipos diri sa akong kasing-kasing. Tungod kay dako kayo siya og paghigugma, no? Sa mga taga Pilipos. Kay sa tanang iglesia nga iyahang ito kung mga igsuon ang iyang gipang-adto, iyang gi-organize, ang iglesia lamang sa Pilipos nga nagpabiling matinud-anon diha sa Dios. Although nagpabilin man ang matinud-anon, pero dinhi nakita ni Pablo nga naagayod ang pagkamatinud-anon sa pagtabang labi na gid sa bulhaton diha sa pagtuo. Ang ikatulo mga igsoon mo na ang kalinaw sa Dios magbantay sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. So makita nato mga igsoon nga importante gyud ka mahinungdanon jud kaayo ang kalinaw sa Dios nga atong masinati. Ang konsepto nini mga igsoon mga konektado kini sa gugma alang sa Dios. Dili lang alang sa Dios, kundi alang usab sa uban. No? Ingon man ang uban usab nini ang panaghiusa. Sa tibuok Filipos o Pilipos mga igsoon gipahayag ni Pablo ang kabalaka mahitungod sa panaghiusa sa simbahan sa Pilipos tungod sa usa ka hitabo nga diin adunay wala pagkasinabtanay. Gisgutan niya ang pag-usab ang unahuna nini higayon na isip usa ka pahayag nga ang panaghiusa taliwala sa mga panagsumpaki na kinahanglan og usa ka huna-huna nga kontrolado sa kalinaw sa Dios. Akong balikon. Ang panaghiusa taliwala sa mga panagsumpaki na kinahanglan og usa ka huna-huna nga kontrolado sa kalinaw sa Dios, no? Ang magtotoo mga igsoon kinahanglan nga maguna-una nining butanga. Samtang ang Dios nagbantay sa atong kasing-kasing, kita usab gisugo sa Dios sa pagtutok sa atong kinabuhi sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Nagbantay ang Dios sa atong kasing-kasing o kita usab mututok kadto kaniya. No? Adunay nagpadayon nga gibalik-balik gayod tibuok nga mga sulat ni Pablo nga nagpakita sa pagkalambigit, pagkaapil sa Dios sa matag aspeto sa kinabuhi sa mga magtotoo. Dili kita tawgon mga igsoon o Kristohanon kung wala mahalambigit kanato sa atong kinabuhi ang Dios. Sa samang higayon ang mga magtotoo gisugo pag kinabuhi sumala sa paagi sa Dios. Kita mga igsoon gisugo kita, no? Sa pagkinabuhi sumala sa paagi sa Dios. Apa ato hinumduman nga ang Dios ang nagbuhat sa mga buluhaton. Apa naghatag kanatog buluhaton nga buhaton. Nakuha ninyo? Ang Dios muhatag og buluhaton kanato. Apa naghatag usab siya buluhaton nga ato usab nga buhaton sa ato pa dili lang ta maglingkod, dili lang ta magtutok, kundi dunay gihatag ang Dios sa matag usa kanato nga ngay natong buhaton. Gingon din mga igsuon nga ang pagpakita sa pagkalambigit sa Dios sa matag aspeto sa atong kinabuhi nagpaila kini sa atong pagka sumusunod ni Kristo. Ang mga magtotoo gitawag pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. Apan sa samang higayon usab mga igsuon gitawag usab kita sa pag-alagad sa Dios. Naghatag si Pablo dinhi og mga sumbanan sa paghimo sa duha ka butang. Kining duha ka butang mga igsuon atong makita dinhi mao kini ang giingon ni Pablo, matinud-anon kita sa pag-ampo. Mao giuna iyang gi-mention nga kita matinud-anon diha sa atong pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Ug gihatag ang tanang bahin sa Dios siyang kinabuhi aron kita mag-alagad sa Ginoo. Kung wala ang Ginoo ang Dios sa atong kinabuhi mga igsuon, wala gid tay mahimo. So diha sa bersikulo 9 mga igsuon nga atong gibasa, adunay upat ka paagi si Pablo nga gihatag kanato. Nga mahimo natong sundon
ug mahimo natong pagtulunan. Ang una, iyang gitumong ang pagsugod sa mga pagtulunan nga iyang gihatag. So mga pagtulunan nga iyang gihatag kanila sa Pilipos sa nangagi. So iyang ipahinumduman ang mga taga Pilipos sa mga pagtulunan nga iyang gihatag nga sa miagi, no? Sa wala pa kini gisulat ang mga maong pagtulunan. Lagmit kini mo ang idea ni Pablo mismo nga pag-ugmad sa iyahang ministeryo. Ang giingon ni Pablo nga ikaduha maigsuon sundon kun unsa ang ilahang nadawat. Giingnan niya gipahinumduman niya ang taga Filipos, kun unsa man inyong nadawat, sunda kana ninyo. Unsa inyong nadawat gikan sa Dios. Kini lagmit nagtumong usab sa mga pagtulunan ni Pablo nga adunay gibugaton sa iyahang pagtudlo sa mga katawhan, paghatag niya og mga leksyon nga personal diin iyang gipasanong ang mga tao sa pagsunod ni Kristo. Lagmit usab kini usa ka pakisayran sa mga ideya nga dawat ni Pablo gikan sa Dios. So unsa ang gitudlo ni Pablo diri kanato didto sa mga Pilipos, nasayod kita mga igsoon nga kana gikan sa Dios. Wala siya magtudlo og iyang kaugalingon mga pagtulunan, kundi ang tanan nga pagtulunan nga gitudlo kanato gihatag kaniya sa Dios. Ang lain pa mga igsoon mo nang asundon ang ilang nadungog, ikatulo. Sundo nila ang ilang nadungog gikan kang Pablo sa makausap pa, no? Lagmit naglakip usab kini sa iyang sinulat nga gihatag nga mga pagtulunan. Kining tanan giisip nga managsama nga otoridad. So susama ra gyapon kining mga igsoon ang otoridad nining maong mga pagtulunan tungod kay kining pagtulunan sa ako nang gikaingon nga kini gihatag kaniya sa Dios. Ang ikupat ningon nini sundo ng ilang nakita kang Pablo. Ningon si Pablo nga sunda ako kay ako nagsunod usab ni Kristo. So nahimo siyang ihimplo usumbanan sa kinabuhi sa mga Pilipos, bisan pa man sa atong kinabuhi nga nagsunod kita sa iyang gibuhat tungod kay iyang gibuhat ang tanan gikan sa Dios. Ang sinulat og gihatag ng mga pagtulunan, kining tanan giisip nga managsama gihapon og otoridad mga igsoon. Kaniadto sa tino gihangyo ni Pablo ang iyang mga magbabasa sa pagsundog sa iyang pamaagi. Ug atong mabasa ni mga igsuon sa Biblia nag-ingon siya, imitate me and as I imitate Christ. So unsay gisundog ni Pablo gihatag kanato nga pagtulunan haron ato siyang sundugon tungod kay iyang gisundugan walay lain kundi si Ginoong Hesus. Pilipos 3:17 nag-ingon mga igsuon, duyog kamo sa pagsundog kanako og timani. Timani ninyo sila nga nagkinabuhi sa ingon sumala sa panag-ingnan nga inyong nadawat kanamo. Ningon siya sunduga. Duyog kamo sa pagsundog kanako. Magkayusa kita sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Dios nga ako usab itudlo kaninyo. Sama sa naandan mga igsuon ang instruksyon ni Pablo, dili lamang aron na mahibaluan. Dili lamang kutob kita sa ato ang kahibalo o kasayuran apan giuyunan usab kini sa kadaghanan. Kini mga pagtulunan mga igsoon gituyo kini ug hatag aron buhaton og sundon, dili lamang tan-awon ug dili lamang huna-unaon, kundi ato gayon nga buhaton og sundon, no? Sa Griego nga pulong kini mga igsoon nag-ingon kini og praseti, no? Mao baka ni, no? Basta mao ni gingon ang nagpasabot nini nga kining maong pagtulunan nagpadayon ni adlaw-adlaw uban sa pagpaningkamot. Dili kini usa ka higayon nga pagsulay o mamubo nga pagpaningkamot sa pagsunod sa Dios. Gingon sa mga igsoon nga kadtong misunod sa tambag ni Pablo makasinati sa talagsaong kalinaw nga nagagikan sa pagkig-uban sa Dios. So ang atong gisigutan dinhi mao mga pagtulunan ni Pablo nga gihatag ato sa Pilipos, diin usab atong makita ang atong kinabuhi nga nagkinahanglan usab nining maong pagtulunan. Gigamit usab ni Pablo ang titulo nga giingon niya Dios sa kalinaw. Sumatod pa sa Roma nagingon dinhi ang Dios sa kalinaw mag-uban unta kaninyong tanan. Sumao ni ang pagdasig ni Pablo mga igsuon nga ang Dios sa kalinaw magauban kanato kanunay. Sa 1 Tesalonica 5:23-24 nagingon usab ang Dios sa pagigdait magbalaan unta kaninyo sa kinatibuk-an
ug ang inyong bug-os nga espiritu kalag og lawas magpabilin unta nga dili masaway nga nigabot sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nga nagtawag kaninyo kasaligan ug siya magbuhat gayod niini. Kinsa may nagtawag kanato? Si Ginoong Hesus. Unga ang nagtawag kanato matud pas 24 ang nagtawag kaninyo kasaligan ug siya magbuhat gayud nini. Kuno unsa may saan nga gihatag kanato sa Dios, iya gayud kining tumanon ug iya kining buhaton. Ato sa makita kani sa Hebrewanon 13:20-21 nag-ingon. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga magbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang dakong magbalantay sa mga karnero pinaagi sa dugo sa dayon nga kasabutan. Magsangkap unta kaninyo sa tanang maayong butang aron kamo makatuman sa iyahang kabubuton. Magbuhat unta sila diha kaninyo sa makapahimuot sa iyang pagtan-aw pinaagi kang Hesukristo. Ang kaniya anaa ang himaya hangtod sa kahangturan. So gidasig kita mga igsoon nga magbuhat kita kanunay kung unsa man ang mga makapahimuot sa Dios. Sa atong pagkakristohanon mga igsoon dili na to matawag nga dili natural nga kita makasala. Kitang tanan nagpabilin gihapon makasasala. Mao na nga pinaagi sa grasya sa Ginoo. Grasya sa kaluwasan nga gihatag kanato ang gigluwas kita ni Kristo pinaagi siyang kamatayon, no? Unya ato makita dinhi ang tulo ka bahin may tungod dinhi maong sumbanan. Ang unang sumbanan mga igsuon mao nga adunay pagsubli, no? Adunay pagsubli unsa may gipasabot niini? Atong dunay pag-usab sa mga buhat nga wala gayud muhaom diha alang sa Dios. Adunay pagsubli atong basahon sa Pilipos 2:3 nag-ingon dinha. Akong gihangyo si Judea o si Sintiki nga magkauyon diha sa Ginoo. Atong makita dinhi nga adunay panagsumpaki mahitungod sa panlantaw sa langit. Si Pablo nagsugod niini nga tudling uban sa duha ka particular gyud nga mga babae sulod sa simbahan katong ginganlan. Si Judea o si Sintiki. Dayag nga aduna gayud sila'y matang sa dili pagsinabtanay. Si Judea ug Sintiki panagsa dinhi mga igsoon mao ni ang pangalan sa mga babae ug sa unang panahon mga igsoon panagsarahinganlan ang tao ni Pablo o ni kinsa man diha sa iglesia labi na gyud maghisgot og dili pagkasinabtanay sa simbahan. Ug atong makita dinhi mga igsoon nga gi-mention gayud ni Pablo kining duha ka pangalan sa babae nga adunay wala pagsinabtanay. Gisgutan ni Pablo dinhi sa simbahan. Ang paghisgot nining duha ka babae mga igsoon lagmit nagpakita nga sila ilado kayo sa kongregasyon. So supato pa ang kaning duha ka babae kay nganong gihinganlan sila ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa Pilipos tungod kay kining duha ka babae na ila na sa kongregasyon ug aduna sila'y mga posisyon. Mahimo usab kini magpasabot nga ang ilang panaglalis dayag kayo sa tibuok iglesia. So alang sa atong kasayuran mga igsoon ni atong panahon na kining sulat nga gibasa o ang sulat nga ni Pablo gipadala ngadto sa Efeso wala ni gihatag sa gihitungdan nga tao kundi gihatag kini ngadto sa usa ka tawo nga gisaligan sa iglesia nga maoy mubasa atubangan sa katawhan. Mao nagingon dinhi nga tagsa na magpangalan si Pablo maghisgot sa ngalan sa mga tawo nga wala magkasinabtanay diha sa simbahan. Apan kining duha anaa gayud gisulti gayud diha sa atubangan ang mahitungod sa ilahang pangalan. Kung kita man ugaling kini mga igsuon magdaglingkod ta dinha mga igsuon niya ginganlan ri gisgutan atong pangalan kay mao na ang atong sitwasyon unsa may atong buhaton. Magpabilin ba kita sa walay pagpagsiguli sa atong igsuon? Magpadayon ba kita sa ato ang dili pagsinabtanay? Ang katuyuan mao na mga igsuon dili ang pagpakaulaw sa atong igsuon kundi aron siya masayod nga gikinahanglan siya mapagsiguli aron mabalik siya ang ilang relasyon sa matag usa. Mao ni ang tuyo sa pagbasa nini diha sa atubangan tungod kay ilang panaglalis ug panagwala magkasinabtanay na hibaluan sa kadaghanan. Si Pablo sa mingon nga iyang mga ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. Unsa may gipasabot niini?
Kung moingon gani si Pablo, makakita mo sa Biblia nga moingon ang imong pangalan ang pangalan ana sa basahon sa kinabuhi nagpasabot kini mga igsoon nga kanang tawhana, kanang igsoon na usa ka magtotoo. Usa ka sumusunod ni Kristo. Og nagtimaan kini sa iyang pagsalig ni Pablo nga kini mga tawhana mga magtotoo ni sila, mga Kristohano ni sila. Apan ato usab nga hinumduman mga igsoon nga bisan ang mga Kristohanon usahay adunay mga panaglalis nga kinahanglan sulbaron nato dayon. Dili nato dugayon, dili nato tipigan sa atong kasing-kasing, kundi kinahanglan gadunay pasiguli o maguli sa maayong kabubuton. Si Pablo siyang kaugalingon na kasinati na usab niining mong panaglalis, nining panagbingkil. Tali nila ni Bernabe, no? Nga mga hinungdan nga nagpakabahin-bahin ngadto sa duha ka panaglahing pundok ang ilahang misyonaryo. Ug nahinumdum mo sa buhat, wala na kumusuhat dinib. Ang buhat 15:36 ngadto 41 nakita nato dina ang ilahang panagbulag ni Bernabe tungod kay wala sila magkauyon ni Pablo. So nabahin og duha. Apan do nagyapoy katuyuan ang Dios nganong nahitabo to. Adunay usa ka tawo sa mga igsuon nga gingon dinhi sa 23, atong basahon ang bersikulo 23 sa Filipos 4, nagingon dinhi. Naghangyo usab ako kaninyo, akong matuod nga kauban magbubuhat. Tabangi ang maong babae nga naghago uban kanako diha sa maayong balita. Uban kang Clemente ug sa uban nakong nga kauban nga magbubuhat nga ang mga ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. So dining higayuna mga igsoon nining maong panahon si Pablo nihangyo siya sa ubang mga tao, mga kaigsuunan diha sa iglesia. No? Wala hingandi ang ngalan nining maong leader mga igsuon nga naa sa iglesia nga gihangyo ni Pablo. Nga tabangan si Euodia ug si Syntyche nga mag-uli sa maayong kabubuton. No? Sa iya panggingon dinhi nga tabangi. Gitawag kini maong tao, matuod nga kaubang magbubuhat. Sa ato pa, masaligan nga igsuon diha sa pagtuo. No? Nihangyo siya nga tabangan ang maong mga babae. Sa bersikulo 2, sa bersikulo 2 mga igsuon nagingon dinhi, gihangyo ni Pablo ang duha ka babae nga kinahanglan si Euodia ug Syntyche sa pagtapos sa ilang panagbangi. Mao ni gihangyo ni Pablo pinaagi sa pagtabang sa usa ka leader sa mga iglesia nga maoy mubasa ug mo kig-istorya kanila nga mag-uli na sa maayong kabubuton. Gihangyo ni Pablo nga tapuso na ang ilang dili pag sinabtanay. Nini nga bersikulo gihangyo usab ni Pablo ang usa ka leader sa simbahan nga bisan pa man wala nganli iya kining gisugo aron pagtabang nining mga babae. No? Dili sa ingon mga igsuon nga atong ginganlan dinhi mga babae mao hinungdan nga adunay panagbangi apan sa mga lalaki. Wala igi pasaylo nining maong hitabo mga igsuon kay bisan ang matag usa kanato kun do na gani lain nga tao, lain-lain gyud na og pamaagi, lain-lain gyud na og prinsipyo, lain-lain gyud na og pagtuo. Mao nagdi nato kalikayan ang panabangi mga igsuon tungod kay ning higayuna ang kining duha ka mga babae wala ta masayod, wala inganli kun unsa ang ilahang hinungdan sa ilahang panagbangi. Wala i-mention particular. Mao na nga nagpakitabang si Pablo tungod kay iyang gigugma ang iglesia o makatawhan sa Pilipos. Kining duha ka babae wala magkauyon sa pipila ka isyu nga wala usab isulti. Apan sila nagtrabaho kauban ni Pablo ni Clemente. Kini si Clemente mga igsoon usa kini ka writer, no? Nga diin anaa usab diadtong panahona sa pagbasa sa maong sulat sa pagsulti ni Pablo. Mao ni gingon ni Pablo nga kini iyang mga kauban sa pagtuo nga nagtabang sa bulhaton ug uban pa, no? Ug bisan pa ni ana kining mga tawhana giisip nga mga magtotoo kay matud pa ni Pablo kini usab mga tawhana ang ilang ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. So, ang basahon sa kinabuhi mga igsoon gihisgutan kana sa ubang dapit lamang sa pinadayag.
Magkuha lamang kita o magkutlo kita og usa ka bersikulo gikan sa Pinadayag 3 bersikulo 5 nga nag-ingon, ang magmadaugon suluban o bisti nga puti ug ang iyang ngalan dili nako papason gikan sa basahon sa kinabuhi. Hinuon akong ipahayag ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan ug sa atubangan sa iyang mga anghel. Ang gipasabot nini mga igsoon, kadtong nagmadaugon, katong mga Kristohanon nga milahutay silang pagtuo, katong mga Kristohanon nagpabilin diha sa ilang kinabuhi diha ni Kristo. Mao ni gingon din hingayang suluban og bisti nga puti. Mga igsoon na nagsulti nini mga igsoon mo si Kristo, yun si Pinadayag. Hinuon ang ingon siya, iya pag yung ipadayag ang pangalan at ubangan sa iyang amahan. Kinsa katong milahutay, kinsa katong nagpadayon. Iyang ipadayag ang pangalan ngadto sa iyang amahan ug dili lang sa iyang amahan ngadto usab sa mga anghel. Daghan pang mga bersikulos pinadayag mga igsoon nga nagisgot mahitungod sa kinabuhi, basahon sa kinabuhi. Gigamit usab kini sa makaunom kahigayon sa pagisgot sa usa ka talaan niadtong nagmasinugtanon mabuhi uban sa Ginoo sa kahangturan. So adunay mga butang mga igsuon nga kining atong gisgutan ang panagsumpaki ning duha, no? Una ato makita nagsumpaki nga panlantaw diha sa langit. Nganong nagsumpaki man? Unsa man ang mahitungod dinhi? Gingon dinhi sa Filipos 3:20-21, apan kita mga lumulupyo sa langit ugi kanini atong gipaabot ang tanan ang Ginoong Hesukristo. Wala sila makasabot nini mga igsoon. Bisan ka siguro kita wa ta kasabot. Kisa may wa makasabot ani. Ha? May kanang hilom kay mo? No? May bawa ra ba ko sa magilom-hilom na mo kay bawa ko nakasabot mo. Ha? So unsa man ang mahitungod nini? Ang mga tao mga igsoon nga diadto nga gibasahan nini wala gyud sila makasabot kun unsay gipasabot nga kita lumulupyo sa langit. Atong hinumduman mga igsoon nga kita ania sa kalibutan. Ania ta nagpuyo nining kalibutan apan dili kita taga kalibutan. Mao na gipasabot niya na nga kita mga lumulupyo sa langit. Daghan ang gitawag mga igsoon apang jutay ra gyud ang nisanong nga mahimong lumulupyo sa langit. Busa dili kita makaingon nga kitang tanan mga lumulupyo sa langit. Pananglitan. Sa pagampo ang atog yung unahon nga gitudlo ni Mateo sa kapitulo 9, kapitulo 6. Niingon siya ang atong gilitok amahan namo. No? Nagihimo ganin nang gibalik-balik sa uban kay para mataas ang ilang pagampo. Ang kanang amahan namo mga igsuon sa paglitok nimo ni ana, unong ka na makadiyot. Moingon ka amahan namo. Pangutan na imong kaugalingon, imo balang amahan. Unsa may gipasabot? Gipasabot nato nga aduna kabay relasyon ni Ginoong Hesus nga mahimo kang igsuon. Aron imong matawag ang Dios amahan nga imong amahan nga naa sa langit. Ang uban mga igsoon gilitok lamang kini agi ubaga pagampo apan wala sila masayod kun unsa gayud ang lintong nganay nini, unsa gyud ang gipasabot nini, ang pagsampit nato, ang paglitok nato nining maong mga pagampo. Gihimo kini mga igsoon diya sa Biblia nga giya kun unsaon nato pagampo ngadto sa Dios. Andama ang imong kaugalingon, tan-awa ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi kun angayan ka bang mulitok nga amahan namo. Nasayod na siguro mo kung unsa ang akong gipasabot. No? Ang ikaduha mga Isus siya mao ang mag-usab sa atong mga kabus nga lawas aron kini may sama sa iyang mahimayaong lawas pinaagi sa gahom nga walay katapusang buhat bisan pa sa pagpailalom sa tanang butang sa iyahang kaugalingon. Mao ni ang mahitabo mga igsuon nga siya ang atong Dios. Mao'y mag-usab sa ato ang kabus nga lawas tungod kun kita lumulupyo man sa langit nasayod kita nga ang direksyon nga atong padulngan kun wa nataning kalibutan na adto kita sa langit. Apan dili na mahitabo tungod sa atong kamaayo, dili na mahitabo tungod sa ato ang mga binuhatan, sa atong pagtabang o sa atong pagkabanggiitan o unsa pa man atong gipanglukdo, dihimo kana mga igsuon tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga
Dinhi sa iglesia akong gidasig ang matag usa. Nga kung doon na may mga dili pag sinabtanay. Aduna may mga panagbingkil. Ayaw ninyo ipaabot. Nga moabot ang panahon nga di na gyud mo kaabot. Ha? Ayaw ninyo ipaabot. Nga moabot ang panahon nga di na gyud mo kaabot. Pagkig-uli, pag sinabtanay, hinungdanon kay na mga igsuon. Dinhi sa iglesia. Aron kita magkahiusa diha sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ang bersikulo 33 unya miabot sila sa Capernaum ug sa diha nga siya sulod sa balay nangutana sila kaniya o siya kanila. Unsa ba katong inyong gilalisan diha sa dalan? Panwala sila motingog kay diha sa dalan naglalis man sila kun kinsa ang labing dako kanila. Mahitungod kini sa mga apostolis mga igsoon nga ilang perspective ang ilang paglantaw ngadto sa langit murag gingharian dinhi sa yuta. Pabor-pabor. Kinsay pabor naa sa tuo o kinsang usang pabor ari sa wala. Mao na sa pagpungutana ni Ginoong Hesus. Wala sila ikatubag. Tungod kay wala sila masayod ang mahitungod sa perspective sa langit. Ang ilang gilalisan kung kinsa ang labaw ngadto sa langit. Panagsumpaki mahitungod sa panlantaw sa iglesia, sa perspective din sa church. Unsa may atong buhaton? Matod pa sa Mateo 18:15-17 nagingon, kung ang imong igsuon makasala bato kanimo lakaw sulti siya sa iyang sayop tali kanimo o kaniya lamang. Kung maminaw siya kanimo nadanin nimo siya. Mao na importante kayo mga igsuon kining 15, bersikulo 15 sa Mateo. Atong unahon pagduol ang atong mga igsuon nga atong nasad-an. O dili nakasala ka nato. Ngano man nga kita may muduol tungod kay kamo man ang nasayod sa unsa ang buhaton tungod kay kamo man anang naa ni Kristo Jesus. Kamo man ang nasayod sa kamatuoran busa kamo usab ang muduol sa maong igsuon nga mo ay mupabalik o mupaila nga naa na siya sa dalan nga dili mao so nga gisubay. Ang 16 nagingon apan kung dili siya maminaw kanimo pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo aron nga pinaagi sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi malig-on ang matag pulong. Gipasabot ni mga igsoon nga dili lang nato ingnon nga wa ikaw nakasala ka wa na kanini out ka. Wala kitay katungod sa pagbuhat ni ana. Tungod kay walay libisan kinsa kanato dinhi nga nasayod sa katuyuan sa Dios sa kinabuhi niya ng maong tao. Basi nasayop lang siya ring higayon na. Apan og madamlag, wala ta masayod. Nga adunay akong katuyuan ang Dios kaniya. Unsa may nahitabo ni Pablo? Giluto sa mga Kristohanon, gipamatay ang mga Kristohanon. Gipaantos, gipangguyod ang mga babae, ang mga bata. Ato makita, grabe ang iyang gibuhat. Paano siya gibuhat sa Dios? Ang Dios ang nagbag-o kaniya. O atong makita, siya ang pinakalabaw nga apostolis. Mao na diya sa disiplina sa iglesia mga igsoon ato gyud ipasubay kung unsa ang angay natong buhaton. Sa 17 kung magdumili siya sa pagpaminaw kanila sugilon ngadto sa iglesia o kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia isipa siya nga usa ka hintil o tigpaningil sa buhis. Ang gipasabot ni mga igsuon nga buhato nato kutob sa atong mahimo ato na i-exhaust ang ato ang resources o mga mahimo aron pagbalik pagkabig niya ng mga igsuon balik sa pundok. Dili ta mahimong judgmental. Tungod kay wala ta masayod sa ugma niya ng mga igsuon. Wala ta masayod sa plano sa Dios niya ng mga igsuon. Dili kay ditsuon na lang nato sipa, no? Dunay proseso mga igsuon. So ikatulo nini ang panagsumpaki sa paglantaw ni Jesus. Nakita ni Pablo mga igsuon nga kita anaan nata ni Kristo. Nadawat na nato ang pagtulunan o ang atong gitinguha hapit na nato makabot. Mao na nga sa Filipos 4:2 nagingon si Pablo, akong gihangyo si Judea ug si Sintiki nga magkauyon diha sa Ginoo.
Urgent kaayo ang giingon ni Pablo din mga igsuon. Mao na nga nang hangyo siya sa mga elders, sa mga liderato sa mga iglesia nga tabangi kining mga babayhana aron sila mahiuli, aron magkahiuli ay ilang kabubuton, mabalik sila sa ilahang maayo nga relasyon. So ato makita mga igsoon sa tanang mga panghitabo sa atong gibuhat dinhi sa iglesia, adunay mga proseso nga atong gitanaw. Dili atong kaugalingon kundi dili subay sa kabubuton sa Ginoo. Ingon ni ana ang atong kinabuhi. Magtanaw man kita sa panghitabo nga dili maayo. Apan dili kita masayod ug wala kita masayod nga gamiton kana sa Dios alang sa kaymayaan sa iyang ngalan. So makita nato dinhi nga kaning duha mga igsoon ilado kay silang kongregasyon. Nya kani ilang panaglalis mikuyanap na, mikatap na, nahibaw-an na sa tanan. Pero ug atong tan-awon mga igsoon kani si Judea ug Sintike. Ang ilang panaglalis wala magpasabot nga kining mga babae, kining mga bayhana dili Dios nun. Tungod sa ako nang gikaingon mga igsoon sa atong gibasa ganiha mga igsoon nga bisan ang mga Kristohanon usahay adunay mga panaglalis nga kinahanglan sulbaron dayon. Mutuo mo ana. Tinuod ako mutuo ko ana. Kay daghan kay ko gilalis. Dinhi sa makita nato mga ingon nga kini mga bayhana bisan naglalis sila, giingon ni Pablo nga kini nakiktambayayong sa ilang buhat. Nila ni Pablo Clemente ug uban pang mga Dios nun nga leader. Si Pablo mingon usab nga ilang ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. Nagtimaan nga siya misalig nga sila magtotoo. So sa ato pa kaning duha, mga magtotoo ni mga igsoon dunay higayon nga kini sila wala magkasinabtanay. So mao ang unang punto nato mga igsoon, mao ang pagsubli, usbo nato ang ato ang pagkinabuhi diha sa ato ang relasyon sa Dios. Ang ikaduha na atong pagpasiguli. Tungod kay ato namang giusab sama sa kinabuhi ni Sintike o Judea, kinahanglan aduna gayoy pagpasiguli. Giusab ninyo ang pamaagi, giusab ninyo ang pamatasan, giusab ninyo ang unsay inyong gipanghimo, no? Gipausab ninyo sa Dios ang inyong kinabuhi. Busa dunay pagpasiguli. Bersikulo 4 ngadto sa 8 nagingon, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Mao ni pagdasig ni Pablo. Mao ni bersikulo nga gisulti ni Pablo dinhi sa Filipos nga gibalik niya sa makaduha. Ningon siya paglipay kamo kanunay. Dili sa hamubo nga higayon o dili sa ganahan lang mo. Apa ningon dinhi paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Dili sa diskuhan. Ana sa Ginoo ang matuod nga kalipay nga ato ang makita ug matagamtaman mga igsoon. Mao ningon siya usbon ako pagingon paglipay kamo. Ngano man bililhon ang takna sa atong kinabuhi. Moabot ang higayon nga kita pagkatawgo na sa Dios. Mao na nga atong gamiton ang nabilin pang oras atong kinabuhi nga kita maglipay diha sa Dios. Ningon si Pablo usbon ako pagingon paglipay kamo. Gidasig ni Pablo nga bisan pa man unsa ang sirkumstansya nga atong giatubang, nga bisan pa man unsa ang mga suliran nga atong gisagubang, maglipay kita diha sa Dios. Tungod kay sa wala pa kita magampo, sa wala pa kita mangayo sa Ginoo, nasayod na siya kung unsa ang kasulbaran sa ato ang kahimtang. Wala malilong sa Dios, dayag sa iyang mga mata ang tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, bisan pa ang atong motibo o atong intention nga naa sa atong kasing-kasing, dili kana malilong sa Dios. Bisan pa ang atong mga panginahanglan, sa ako nang giingon, sa wala pa nimulito ka, na nagyandam na sa Ginoo. In His time, iyan ang ihatag ka nato. Dinhi mibalik si Pablo pag-usab sa tema sa kalipay niini nga bersikulo. Nini higayon na kusganon yang gipasiugda nga ang maong tinamdan kinahanglan iyang pagtamod niining maong kalipay kinahanglan gayud nga makanunayon. Mao ni gidasig ni Pablo kanato dili lang sa taga Filipos nga dili kini temporaryo. Dili kini lumalabay. Kini nagpalanog sa mga pulong sa Filipos, basahon sa Filipos nga magmaya diha sa Ginoo. Magmalipayon diha sa Ginoo.
mahitungod sa iyang kaugalingong mga buhat, dili atong buhat. Ang mga magtotoo makakaplag sa ilang kalipay o paglaom diha lamang sa Dios. Kitang tanan mga igsoon, ang atong paglaom wala sa atong bahandi, wala sa atong abilidad, wala sa ato. Ang unsay naa kanato apan ang atong paglaom anaa lamang ni Kristo. Anaa lamang sa Dios. Ang kabahin, ang kalipay kabahin sa bunga sa Espiritu. Mao na atong mabasa sa Galatia mga igsoon. Wala na lang tayo slides. Naibaw na mo sa Galatians, the fruit of the Spirit. Ang ikalay mga bersikulo, nag-ingon din ang inyong pagkamapailubon, ipailan ninyo sa tanang mga tao. Unsa man kataas atong pailob. Unsa man kamubo ang atong pasensya. Kung kita nakaila ni Kristo, kung kita nasayod sa atong kahimtang diha ni Kristo, diha sa Dios, mga igsoon, hinumdumi ang inyong pagkamapailubon. Ipaila sa tanang tao nga ikaw naghimo nini, dili sa imong kabubuton kundi dili gikan sa Dios. Tungod kay nasayod kita nga haduol na ang Ginoo. Makita na to sa atong palibot. Puro ba maayong balita? Ang maayong balita mga igsoon naarag sa Biblia. Maminaw kag balita sa gawas wala gi maayo. Ang maayo ra nga balita kana makadaog kas luto. Joke. Numunay daw tang balita nganuman. Nanay nahitabo ana. Nakalimot gud sa Dios. Nibalik na siya sa Dios, diha nagrabanit na siya. Kailan mo grabanit? Kanang wala nay nahimo. Tapak-tapak na lang ang isulob, wala nay makaon. Nahurot ng iyang milyon ngayon nadagan. Nibalik siya sa iyahang unang nahimutangan. Dili lamang sa unang nahimutangan, apan mas ubos pa sa una niyang nahimutangan. Tungod sa pagkitabo niya, nag-iimo na niyang Diyos ang iyang bahandi. Nakalimot siya sa Diyos. Gusto mo, kadaog mo luto? Oh, kanang mga nagsigig, boom, wala. Wala. No? Ay na magpatada. Gingon din ayaw ka mo kabulaka mahitungod. Sa bisan unsang butang. Apan sa tanang butang ipaibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pagampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Klaro kay tataw kay na maigsuon. Unsay atong buhaton? Dili kita mabalaka sa unsang butang. Dili ta maguol kung unsay moabot sa atong kinabuhi. Ipahibalo sa Dios. Sulti ang Ginoo kung unsa man ang inyong gikinahanglan. Pagampo kamo, inubanan usab sa inyong pagpasalamat. Dili gayon nato makabot ang atong tinguha mga igsuon gikan sa Dios kun kita ang atong kasing-kasing dili usab mas pasalamaton. Ang Dios mo tan-aw sa matag usa nato ka kasing-kasing. Kung angayan ba kitang hatagan sa iyang pabor. Versikulo 7 nagingon ang kalinaw sa Dios nga milapaw sa tanang pagpanabot magbantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong nauna diha kang Kristo Jesus. Mao ni atong tema karon ang kalinaw sa Dios. Milapaw sa tanang pagpanabot. Sumisaylo sa atong panghuna-una. Sa bersikulo 8 nagingon dinhi sa katapusan mga igsoon bisan unsang butang nga matuod. Mao nagingon ni Pablo. Bisan unsang mga butang matuod, unsang butang nga dungganan, bisan unsang butang nga matarong, bisan unsang butang nga putli, bisan unsang butang matahom. Bisan unsang butang nga maayo ug dungog ug adunay may labing maayo, kung aduna may pagdaig, una-unaan ninyo kining mga butanga. Mao ni pamaagi nga gihatag kanato sa Dios nga atong tamdan. Kung naa kining mga butanga atong huna-hunaon ug mao ni atong ibutang sa atong alimpatakan ug atong ibilin sa atong kasing-kasing. So unsa man ang mga butang nga pasiguli, kanang maiuli ta, may balik gikan sa atong panagbingkil, gikan sa atong pagwala pagsinabtanay. Una na magampo kita sa Dios mga igsuon. Magampo kita sa Dios nga ibalik ang atong kalipay. Ibalik ang atong kalipay. Kay matod pa sa bersikulo 4 nag-ingon nga paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo usbon nako ang pag-ingon paglipay kamo.
Gibalik-balik. Mao na ang usa sa butang atong pagbuhaton aron kita mapasig uli. Ibalik ang inyong kalipay diha sa Ginoo. Ang ikaduha niya, ibalik ang imong pagka makatarunganon, righteousness, or kinahanglan ang justice mo prevail gayud sa ato ang tagsa ka kinabuhi. Matod pa, ang hustisya anaalabaw sa hustisya. Ibalik ang inyong pagkamakatarunganon. Mo nagingon nila sa 5. Nga niingon sa 5 nga, ang inyong pagkamapailubon, ipailan ninyo sa tanang mga tao, tungod kay ang Ginoo duol na. Muna ang inyong pagkamakatarunganon, ang pingi, ug ibalik ninyo. Lain pagibahin, maigsoon, ningon din ang ibalik ang imong pagampo. Basin usay nakalimot na ta pagampo. No? Inigmata na to sa buntag sa iyo, cellphone. Mingon na, ayun, tanaw man ko sa kuan kanang unsang yan anak, atong devotional. Istoryahe. Dili man tanan, no? Tinuod na. Isa na ko. Cellphone na yun. Gunitan na ako, pero muluhod sa ko, magampo sa ko. No? Kay, naam sa mga importanteng mensahe nga atong gihuwat o gipaabot, no? Pero labaw sa tanan, atong tanaw no, atong mga devotional labi nang din sa atong iglesia kay kada adlaw mga igsoon aduna gihimo ang atong iglesia, atong pastor nga devotional isip giya sa atong Kristohanong kinabuhi. Mao na ang gamit ni anang ato ang cellphone, no? So ang ikaupat mga igsoon, gingon din ibalik ang imong hustong paghuna-huna. Agoy, ni Simang. Tungod kay kung wala na kita sa saktong paghuna-huna, dili usab sakto ang atong pagkinabuhi diha ni Kristo. Mga Simang usab kita mga igsoon. Busa kung doon na may mga ingon ani nga hitabo mga igsoon sa atong kinabuhi, aduna may sumbanan sa kalinaw. Doon nagay pagsubli sa atong mga gibuhat. Aduna usay pagsiguli sa atong mga kahiubos, mga pagkadili sinabtanay, no? Unya kaya naa maning duha ang pagsubli, pagpapasiguli, aduna sa tay buhaton, adunay tubag. Adunay tubag mga igsuon nining duha nga atong gisgutan, nagingon sa Filipos 4:9, buhata ninyo ang inyong nakatunan ug nagdawat ug nadungog ug nakita kanako ug ang Dios sa kalinaw maguban kaninyo. Kining tanan nga ato ang nakatunan, kining tanan nga atong nabasa dinhi sa maong mga bersikulo sa Biblia sa Filipos, ato ng sundon. Atong buhaton ug atong ipakita sa atong mga kaigsuonan nga anaa kay Kristo sa inyong kinabuhi. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan ug nadawat ug nadungog ug nakita. Upat ka butang atong makita dinhi mga igsoon. Una, ang inyong nakatunan, buhata. Ang inyong nadawat, gamita. Ang inyong nadungog, himua. Tungod kay kining tanan gikan sa Dios ug ang Dios maghatag og kalinaw ninyo. Nagtanyag usab si Pablo dinhi upat ka butang mga igsuon. Una, iyang gitumong ang pagsunod sa mga pagtulon-an nga iyang gihatag kanila sa nangagi. So unsa man ang mga pagtulon-an nga gitudlo ni Pablo, mao usab ang iyang gihatag ngadto kanila nga kinahanglan ilang sundon. Sa wala pag gisulat kini nga sulat, kini lagmit mao ang mga una og idea nga naugmad mismo ni Pablo sa panahon nga siya nagministeryo sa mga katawhan. No? Pagsunod sa pagtulunan nga iyang gihatag kanila sa nangagi. No? Doon na sila'y sumbanan. Ang ikaduha sundon kung unsa ang ilang nadawat, gikan kaniya. So kung unsa man ang nadawat, nga pagtulunan atong gamiton. Ang ikatulong gingon din nga ilang sundon, ang ilang nadungo, gikan ng Pablo. Ang mga maayong pagtulunan nga gikan sa Dios nga gigamit si Pablo pagmensahe alang kanato, mao kana ang ato ang sundon mga igsoon. Ang atong mga nadungog. O nga ikaupat niya ang atong sundon mao nga unsa ang nakita nato sa kinabuhi ni Pablo. Nga nahimo siyang ihimplo sa atong kinabuhi. Ato usab kanang sundon mga igsoon, no? Si Pablo nagsibing buhi
Buhing kalimiton sa pagtudlo sa mga magtotoo sa Filipos. Siya ang buhi nga testimonyo nga naghatag o katuyuan alang sa kimayaan sa Dios. Gihangyo ni Pablo ang mga Filipos sa iyang mga magbabasa sa pagsundog sa iyang pamaagi. Susama sa nanda ng mga instruksyon ni Pablo, dili lamang aron mahibaluan kundi uyunan. Gituyo nga ibutang aron buhaton. Ang paggamit sa Grigong pulong nga prasite nagpasabot og magpadayon kita sa atong gihimo, no? Alang sa usa ka Hudiyo mga igsoon, ang kalinaw dili negatibo na nga butang, importante na nila. Dili usab sa ingon nga wala ang kasamok kung anaa kita niya ng maong kalinaw. Ang kalinaw naghimo og naghatag og dakong kaayuhan alang sa usa ka tawo bisan anaa siya taliwala sa kasamok. So importante og mahinungdanon kayo ang maong kalinaw sa Dios nga anaa kanato tungod kay bisan unsa nga atong kahimtang taliwala sa kasamok nagbaton kita og kalinaw sa Dios. Diha lamang sa paghiniglaay sa Dios nga ang usa ka tawo makakaplag sa kinabuhi. Sumala sa katuyuan ini. Apan alang usab sa usa ka Hudiyo, kini nga kalinaw gihatag diha sa maayo o gusto nga mga relasyon. Kipasabot nini nga aduna kay maayong relasyon sa imong isig ka tawo. Pinaagi sa maayong relasyon. Pinaagi lamang sa grasya sa Dios mga igsoon kining tanan. Nga kita makasulod sa hustong relasyon ngadto kaniya og sa atong isig ka tawo. Dili kita makahimo niini. Dili mo develop, di kita makasinati gining maayong relasyon kung wala kita pagtuo ni Kristo. Kung dili nato isurrender atong kinabuhi ngadto kaniya. Ang Dios sa kalinaw mao ang Dios nga makahimo sa atong kinabuhi kung unsa ang iyang katuyuan niini ug paghimo kanato nga kita makasulod sa pagkigambitay kaniya sa atong isig katawo. Paspasar nakuha ninyo? Balikon. Ang Dios sa kalinaw mao ang Dios nga makahimo sa atong kinabuhi kung unsa ang iyang katuyuan niini o paghimo kanato nga kita makasulod sa pakigambitay kaniya o sa atong isig ka tawo. Klaro ba? Ang paghamtong sa Kristohanong kinabuhi dili masukod sa atong nahibaluan. Dili ta makaingon nga ako ana ko kanang hamtong nako nga Kristohanon. Sakto na akong pagtubo. Wala ka ni magbase mga igsoon sa atong nahibaluan kundi sa atong gibuhat. Makita na nga bunga sa atong kinabuhi kung ikaw mingon hamtong ka na nga Kristohanon, kung dili makita sa imong kinabuhi, sayop ka. Kay makita na sa ato ang kinabuhi. Bunga na sa atong binuhatan nga giandam ka nato sa Dios. Himua ka na nga dili mawagtang sa imong una-una ug ato kining isilsil sa atong kalimpatakan. Nga dili nato mahibaluan kun dili pinaagi sa buhat. Diha masukod ang Kristohanong kinabuhi. Tungod kay para kang Pablo, ang Dios alang kaniya mao ang Dios sa kalinaw. Nasayod kita mga igsuon nga wala kita laing gisimba giday ug gihimaya. Ug wala ay laing tao Dios nga nagpakamatay alang kanato. Ang prinsipe sa pakigdait nga mao si Kristo. Ang Ginoong Hesus mianhi gayud aron sa pagdala sa kalinaw sa yuta. Mao na yang tumuog tuyo. O sa maayong kabubuton sa mga tao, kinahanglan pa ba kita maghulat og taas nga panahon aron magsugod kita sa pagkasinati sa kalinaw nga espirituhanon sa atong kinabuhi? Dili ba kinahanglan nga karon na mismo atong sugdan ang atong espirituhanong kalinaw nga gihatag kanato sa Dios aron makabaton kita og maayong relasyon dili lamang ngadto sa atong mga kaigsunan kundi labaw sa tanan ngadto sa atong buhi nga Dios. Mao na importante kay mga igsuon matud pa sa 2 Korinto 6:1-2 nagingon busa ingon nga mga kauban magbubuhat diha sa Dios naghangyo usab kami kaninyo nga dili ninyo dawaton ang grasya sa Dios sa walay kapuslanan. Kining tanan grasya sa Dios mga igsuon nganong niya ta dinhi nganong nagpadayon ta sa pagkinabuhi diha sa atong Kristohanong kinabuhi ug nganong nagpagamit ta sa Dios dili kani tungod sa ato ang kamaayo sa atong kabubuton kun dili pinaagi og tungod sa grasya sa Dios nga ato kining nahimo. Kay siya nag-ingon sa panahon nga gikahimutan ako namati kanimo ug sa adlaw sa kaluwasan ako mitabang kanimo. Tanawa karong adlaw o tanawa karon mao ang adlaw nga gikahimutan. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan.
Dili unya, dili ugma, kundili karon mismo mao ang adlaw sa atong kaluwasan. Si Jesus lamang ang atong paglaom mga igsuon. Muduol kita kaniya samtang aduna pay higayon. Imbitaha siya nga mosulod sa imong kasing-kasing. Kinsa magatong wala pa makasinati gayon sa kamayo sa gugma sa Dios, ug wala pay relasyon. Gihagit ko kamo nga dawata sa Ginoong Hesus. Himuwa siya nga Dios ug personal ang manluwas sa inyong kinabuhi. Mahimo siya nimo nga Dios ug personal ang manluwas ug ang kalinaw sa Dios nga milapaw sa tanang pagpanamot, magbantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong hunahuna diha lamang ni Kristo Jesus. Mauna ang kinabuhi sa Kristohanon. Mauna nga kita mabinantayon sa mataglakang atong paghahimuon, atong isalig sa Dios ang tanan atong pagabuhaton aron makabaton kitag kalinaw nga dili gayod hitupngan, kalinaw nga dili gikan sa kalibutan, apan kalinaw nga gikan sa Dios. Amen. Hinaot pa unta nga kita gikan karon mga igsuon makabaton kita og kalinaw diha sa Dios. Pinaagi sa atong relasyon diha kaniya. Magampo kita. Langitong Amahan, salamat Ginoo Lord nga ikaw Ginoo ang Dios nga naghatag kanamo sa mga pagtulunan. Among gitiman-an Ginoo ining higayuna. Nga imong tumong og tuyo Ginoo mao ang kalinaw nini moong iglesia. Busa Amahan gamita kining imong mga katawhan Ginoo Dios nga makabaton sila og unahuna nga mahiusa diha kanimo kasing-kasing nga nagtumong alang lamang kanimo Ginoo. Gamita ang mga katawhan Ginoo nga makita sa maubang mga dili Kristohanon ug dili magtotoo nga naa ang kalinaw ni Kristo sa ilang kinabuhi. Salamat sa mensahe Ginoo Dios. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo nagpatiliwala kanamo nining higayuna. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.